Kay ang gugma mo kanako, O Diyos, kahibulugan. Ginoong Dios sa makausa, salamat kay sa imong gugma ug kaluoy nga gikanamo bisan dili kami angayan. Salamat, o Dios, nga padayon ka, Ginoo, nga nagalab-as sa among mga kinabuhi. Usa ka importante nga magkinabuhi kami diya sa gugma sama sa imong gugma nga gikanamo, Father God. Ug padayon namong entrust kanimo sa makausa among mga kinabuhi antud paning adlaw. Itugot, Lord, nga imong mga pulong padayon namo mahinumduman ug may kinabuhi aron nga kami padayon, Ginoo, makabuntog ayo sa bisan unsa nga taktika o deception sa kaaway sa among kinabuhi. Ug nining orasa, Ginoo, padayon ka namong pasidunggan, pasalamatan ug salamat sa imong padayon nga pakig-uban kanamo, Lord. Pagsapnay kanamo sa matag adlaw aron kami makasugakod gayud bisan pa sa mga pagsulay, problema. Salamat, Lord, labaw sa tanan, makat-on kami nga musalig ug modepende kanimo sa bisan unsa pangahagit sa kinabuhi. Thank you, Father God. Kanimo lamang tanang kadungganan sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. God bless.